Dinhi sa Cebu, 50 ka mga karton sa endangered helmet ug triton shells ang nasakmit sa mga otoridad gikan sa usa ka truck nga padungunta sa Talisay City gikan sa dapitan. Ang Cebu Anti-Illegal Fishing Task Force gipahunong ang maong truck pasado alas 12 sa udto gahapon sa Minglanilla. Sa dihang gipangutana ang mga crew kung unsa ang sulod, tubag lang niini nga mga dried fish. Apan nasuta nga duna di ay mga sulod nga mga helmet o bujong nga mga shells nga matod sa mga otoridad kung i-export sa US o Europe mo balor og $5,000 matag usa. Ang mga suspect posibleng mapriso og dunay 120,000 pesos nga fine.